Oh. Uy. Oh, time pass. Push mo ba, push mo? Saan yung mga kaubahan na di mga push? Pak! Uy, uy. Shh. Tik, may mga bata. Gawir na, mga kagwang bay. Sara na po ka ni ba kung makitaan ka ni ba? Motor, bay, kog layok. Pili ko niya makitaan bay. Nga mo agi ko dire. Agora ko dire. Kamang ra ko. Pak! Lebih wala sa nagtanaw. Pak! Uy. Patay yun. Patay. Uy, tanaw pa dire ko. Tagos ako dire bay, kasi makitaan ko. Kani, samtang wala pa sa nagtanaw. Pak! Ito na ko. Saan mo to bay? Dagan? Asa ka itong kagwang? Kaya ko yung magdagisipatan. Kaya ako. Tula to kadali. Bener dia bay? Punya ako nadula po gimil. Grabe ba ito nga, ang email rin, no? Hapit ang punuman eh. Dahil i-FK mga inapit lagi. Nagigil kayo. Tingning namatay pa dyan. Si Kwan ba? Si Sam ba? Naman. Kita na kung dagan dito. Asa katumad to? Handa na to. Tara. Ang imot-imot na po siguro itong kagwang ba? Boy na po ito ba? Saan ito na ito? Tara. Yan ang email eh. Bahala na yung matay ang email eh. Meanwhile, Kapag dagan eh. May lagol ako nakita ni PJ. Para dili lang po ko nila masundan. Nindutag area dre oy. Pak! Kira lang siguro ko bay. Syara masundan pa ko nila. Pak! Sa ko bay kay init na kayo. Dayo na kayo ang gabtan ba utso nagud kayo ni. Nindutag area dre oy. Grabe, halamay sa hangin. Ay, dito na lang ko siguro sa Santol kay nindutag area. Ay, dito na ko. Yan, itirada ba? Chill-chill lang ba? Pawala sa problema. Dili na siguro ko nila masundan. Kilayo naman kayo dire. Pak! Amiyas, tirada na. Uy! Chill-chill lang ba? Asa ka itong kagwang ron? Asa ka itong tao ito? Sit ka ba? Sinasaunahan ba? Ha? Ito nga. Hinari ito. Tago ito sa... Ano ba? Ito yan. Tara. Uy! Iskot na nasundan na punta. Pak! Miss lamay na kayong ngiping na ako diri ah. Samsamok pa mo. Sa nga nang tulog ang tao. Mukaw man. Kita ada ka niya, dagan ka dito. Dilog email ka niya. Dagan pagkagwang. Snip kayo. Ako na lang gisundan kay... Dagan magaganiya sa kapadulong. Hindot, area diri ba no? Pak! Pero Area diri no? view ba? Hangin po kayo. Namit po yung mangitag plaster pa ta. Oh, hindi mo daw customer ng kagwang ni. Bantay mo daw, kanay tayo sa kabaw. So, wala, area ni mo diri. Sumunod ka diri. May pangin kanino. Kawan. Na lang kay... Gusto na Wala, makamabon. Sa tungod na po sa... Kuan, kanang sa tawag ka na. Sa mga babae, ano? Itong nga to, sakita na po. sad po. Ano pa rin yung mata ni kay? Ano, sunod mo nga. Nag-ilam-ilam ng mga dre. Ano na, mag-naglasara.
Kita mo na magaliagod. Tama na mo, niya. Sino man ba? Wasa ko tumatong kagwang ba eh? Ano ang siguro to yung tuwan bro, niya kay dire magkapadulong, dito na yung sunod. Bay, gani kita nakakondo dito. Tudlo din niya. Mayo, ginakita mo. Diretso ang tama to. Dito sa nang tami. Dito na tami, noibi ang tami padulong ato. Yung baby ka pag yung pasara, angin na ba? Alam mo, dapat kahoy. Dito tigay ng area dire. Tutare. Utso man ni dapita. Utso. Out sa mali, so dali dai. Gusto na umakag babae bay. Kanang tarong. Kanang dilit na pasakitan. Abot lagi na si mo lagi pagdali gud. Dili gito para si mo atong mga bahay to no. Dili gito para siya ato. Babae dapat Sakitan raman. Kita rawang ka. ganit ko. Dili dali mo dili lisod magauya boy. Sudah. Magauya boy. Cuma babae sakit, hindi ko kaya. Abot lagi na, abot. Grabe po. Abot lang, abot lang. Abot lagi abot lagi na. Dapat kabel sila mo kun dito sa isa. Ana gud. Speaking of babae bay. Tama. Babae bay. Oh, lakas na niya bay. Nagbuhahan no eh. Akin na bay. Lakas pa ron. Ikaw na ba? Abot na. Kasi kasakitan na po ba na? Dili ba yung lalim? Kana. Di lagi na. Sakitan na Di man mo may balan mo. Di man mo balan mo gini mo tistingan. Gani. Kuna, dire ba? Kuna di ay ko na ba? Kuha di ko. Untag makuha to niya no. Gani. Pero di mo masik imot ang kagwang. Mo jud lamer bigyan na chicks oh. May kibay, ano war gunang lawas na to. Wala bali kay mo. War na niya. War na niya. Tanaw na to. Atara tanaw diri pabuto na to diri ag makuha to niya. Sigdalan di niya diri. Gani. Yes. Oh, no, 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 no. Putek. Ay, manipo mangkag yun sa ditaka. Kinsa man to siya? Huy! Balik dire! Ikaw to. Gabi ka bay. Gabi ka. Laki man to, dago tingog. Ha? Ay, Saan to bay? Dili na na, pagdugi-dugi na. Dili mo to rin. Dili na na. Tara. Ay. asa naman to sila? So tuya kadagan sa tulo. Bantay lang to sunod. Ako pa natripan nila. Yes. What's up mga ka-A4? Shoutout ng Lena mo si Christine Joy Balisa Noynay. Og shout out kay Janre Kaliktan. Shout out bye. Okay, Jason. Shoutout sa'yo, Jason. Og shout out po ko kay EJ nga si Bunga. Mora to. Og i-remind lang po na mo bay karong June 4 among raffle karon sa Kilario Stackhouse. Punta nga mo palit na mo dito sila og bali 150 pesos para nana mo ticket para June 4 daghan ta ninyo. So sa parapol ni Hilario. Kilario Stackhouse sa Purok 3. Og na pa may isa ka raffle pud na. Shoutout Hello. po sa akong uyab. Nga pangalan si Josel. Og shout out po ko sa akong mama di ay. Love you ma. Love you, Next video na pud mga ka-A4. Next video. Babush.